pinati o minahal kong matalon. Welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa Kalambuan diri sa lungsod sa Matalon. Okay guys, today is Tuesday, April 23, 2024. Nya pahibalo sa tanan di ay ang ato ang boardwalk aning balik-balikon guys, ongoing ang pagtrabaho ni ini aron mas mahatagan jud og maayong area ang musuroy sa atong lungsod. Nya naningkamot jud ang atong mayor sa tibok Timpahulyo nga mahatagan og maayong masuruyan ang tagalungsod sa Matalon guys. Nya I hope nga magtinabang nga jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalon. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalon nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga ug ako nang ngayupo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalon nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga inyo kong suportahan sa advokasya ang pagtabang sa administrasyon aron mas charot no maradong correct so sa itin so kung sa ikin sa posisyon dino bitaw ang kinahanglan jud nato ang pagtinabangay panaghiusa kay kung wa tay timor wa tay mahimo guys. Kinahanglan jud ang panaghiusa sa tibok Matalon kay nahitabo manggod kuanta wa jud ta magka managhiusa dire kari nga part sila lahilang kuan pagtuo kani nga kuan. Kinahanglan jud ang pagtinabangay panaghiusa alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa atong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga mayor Eric S. Pahulyo aron daghan tang magbuhat para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Eko PP tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa okay. Nya kinahanglan bitaw ang pagtinabangay sa private sector ug sa government sector nganuman usa kini ka ang para magmalambuon ang atong lungsod. Kinahanglan ang pagtinabangay sa private sector ug sa government sector. Ug nga mo'y daghang mga kuan guys, mga utanon, mga prutas, welcome mong tanan diri ha nga mubagsak o kuan. Ganahan o magnegosyo, invest diri ang lungsod sa Matalon, welcome mong tanan nga mo invest og negosyo diri. Amo isda, daghang mo isda, daghang mga utanon, daghang mo pwede mo diri sa lungsod sa Eko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalon. Ati minahal kong Matalon nun okay. Balot na sir, makapagwapo, makapahamis. Okay, katong ganahan mo palit og balot sari lang ta sa Matalon Municipal Plaza guys. Balikon ko ha sa mga ganahan mo palit og balot ari lang ta sa Matalon Municipal Plaza. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon, welcome mong tanan nga magnegosyo. Balot mo sir diri sa lungsod sa Matalon. I hope nga daghang pang mo invest og business bahala ginagmay or dinagko. Welcome mong tanan diri nga mo maghimo og negosyo diri sa lungsod sa Matalon. Ang lungsod sa Matalon nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor guys. Okay, I hope nga inyo kong tabangan o suportahan. Balot mo sir, ma'am. Balot mo sir, makapagwapo, makapagwapo.
Okay, katong ganahan magnegosyo diri sa Matalom. Welcome mong tanan. Balot mo ma'am. Balot mo ma'am, makapagwapog, makapagwapa, makapahamis ning atong balot niga. Nanay glota. Madam. Musa mo to kagwapa. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. I hope nga daghang pang magputapog negosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Katong ganahan nga mo magnegosyo diri, welcome mong tanan. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga akong kabangan sa akong pangandoy diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a focus alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa tumbuutan ug maabtik ni Mayor Eric S. Bacolio. Ato silang tabangan aron magpadayon. Balot mo sir. Magpadayon ang kalambuan diri sa tungod. Kinahanglan ang pagtinabangay panaghiusa alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, palikon ko magtinabangay ta aron daghan tang mabuhat sa atong lungsod.